uban. Oh, nindot na kayo mga kaigsuonan, ang kamatayon wala na. Wala na yung paghilak, pero na may luha. Oh, kaya naghiskot man nga ang atong mga luha siya gyoy mangunay sa pahid. Tato pa. Unsa ka nang luhaan? Kamay luha sa kalipay. Murang maumao doon na. Luha sa kalipay. Kaya itong malipay kaigsuon, naguna kayo mga problema o niya matakbo ang imong mga problema. Makahilak ka. Dili na kahilak na kagoon ka ng kalipay ba? Maray luha sa kalipay. Nakauban na nato ang atong buhay na Diyos. Amen. O niya, pamalagay tayo kalibutan na, mukatubang pa ta mga kaigsuonan sa daghang mga kasakitan. Hallelujah. Una pa ta igsuon, makaabot dito mga kaigsuonan. Kaya dili mo din sayon, igsuon ng pag-asto sa langit. Dili din sayon. Ako dugay-dugay na mga dukong nangalagad sa Ginoo, mga kaigsuonan. Ako doon na timbang-timbang. Makanang pag-agto dito sa saad sa Ginoo, dili din sayon. Muagi dito taghang mga kanisdan. Taghang mga takulba. Ito man ay nahitabo sa mga apostoli sa unang panahon. Everybody say praise the Lord. Maunay nahitabo at itong mga propesa, hallelujah, natin pamunggutan, hallelujah. Isod kayo ang panahon sa ilang panahon mga kaigsuonan. Pero bisan tulog may agi sila igsuon sa mga kalisdanan, doon na di Diyos igsuon na ilang kadampan. Oh. Dili na kung sabton nga, mga lagad na Ginoo karong wala na kay kalisdanan in kalibutan na. Ang mga Kristohan, daghan kayo og mga kagulanan. Oh, lahi ta sa naa sa kalibutan. Kag na ilang kagulanan, makainom mo sa kabol, pakuha naman to. Malipay naman to makainom mo sa galon. Pero kita mga kaigsuonan, daghan tag mga kagulanan. Kung sa may atong kagulan, nananaman ta si Ginoo. Baka pangutana ta, ang nanabitaw ta si Ginoo, sa babay itong kabalakan. Hallelujah. Daghan ta igsuon o mga mahuna-huna mga kaigsuonan, mga itong mga anak. Kung saan na to na sila pagdisiplina, na mapasunod yun na itong igsuon sa insakto nga pagtulunan mga kaigsuonan. Hallelujah. Problema mo dyan na ito nga itong mga anak. Labi na karon igso ang pagkagahian na doon itong mga anak mo sa buok. Pero anak kalimutan pwerteng bright na kano igso. Nakita ba na ninyo? Yes. Oh, pwerteng bright na kano ang anak sa kalibutan. Kalihukan sa kalibutan. Di sa di tudloan. Maayo na mga kaigsuonan. Pero diha sa buluhaton sa atong Ginoo, murag labihang lisura. Mabaw yung kaigsuon pa adyon. Hallelujah, mga itong mga anak, mga kaigsuonan, madisiplina yun. Kay ang langit igsuon, dili sayo na to at toon. Muagi kagkagkagkong mga naundagbit mo antos. O, sayo nun lang na ato igsuon. Hallelujah. Kung di ka mo antos, ang mula hutay, maura mga doon makato. Para tagsara mga doon na makalahutay. Praise the Lord. Gamay ng panon, gamay ng yun. Ang makalahutay. Ang Mateo Kapitulo 24, at ito na sa 1, at ito na sa 13 mga kaigsuonan. Ipasigaan din kanunay sa atong Ginoo na apagadoy manintal na to igsuon. Napay mga magawag igsuon na to ison. Bungkagon ko ning atong grupo mga kaigsuonan. Hallelujah. Makalibog igsuon. Hallelujah. Paluma-luma po sila igsuon pagbatog grupo nga di man makabao magwali sa gawas. Oh, bantayan
ba na igsuon kini nga itong pagpangalagad sa Ginoo? Dili man kita makaabot dito. Kaya nabay nagkang mga tentasyon. Si Pablo naghiskot nini sa buhat nga kung makagita lang niya ako, tagasudlong kamo sa mabangis nga lubo na dili maluoy sa panon. O dihayon sa inyong grupo, adunay mga panindog na magatuis sa kamatuoran, na mag-aral sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Una, hindi na ito na igsuon, bantayan. Makanto na dito, malangan mo tadi, malibog mo takain, rabang guni. O, kaya sila, maagyo ako na akong pamatoon. Hallelujah. Maayo na mga kaigsunan, kaya ang tumong o tinungan, mga kaigsunan sayaw, igsuon ilugon ang atong napuntan. Kanang pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 11, kung ato ng usapon pag-ayo, ato ka ng timbang-timbangon. Kanang gisulti diha, nga muanha na ako sa dili madugay, kung pag-ayo ang inyong nabatunan. Everybody say praise the Lord. Kung sa may atong nabatunan karon, hallelujah. Kung sa may atong nabatunan karon nga takutan pag-ayo. Kini atong kaluwasan. Kini kaluwasan atong makaisunan, mauni ang pinaka-original jud nga kaluwasan. Nagikan sa saad sa atong Ginoo. Dili kaluwasan na gikan sa saad sa tao. Hallelujah. Gikan jud na sa Ginoo. Ang kaluwasan mga kaisunan. Ato jud na kuptan pag-ayo. Ang pulong atong kuptan pag-ayo, kuptan pag-ayo ang inyong nabutunan. Naay kahulugan nga, ano bang pakuptan man pag-ayo? O sa makay hinungdan na ang pulong nag-hiskot man na kuptan pag-ayo. Ato nang mabalansi na, paano ba? Ayoko na to. Himay-himay mga kaisunan. Anong nag-hiskot man ang Ginoo nga pakuptan na to pag-ayo? Aron dili maagaw ang atong purong-purong. Kita iso nga nahisakay na sa kamatuoran. Di ka maglimad. Di ka mo kumpiyansa o magbantay kita. Kay basin o masaad ka. Parang grabe bitaw na itong kumpiyansa mga kaisunan. Daghang Kristohanon na nahisalaan tungod sa kumpiyansa. Daghang mga katawhan sa Dios mga kaigsunan na wala makadawat sa mga saad sa Ginoo tungod kay nagkumpiyansa. O tanawa si Isaw. Si Isaw mga kaigsunan, kumpiyansa kanya siya. Praise God. Kung siya ganyan ang iunay na kisaaran na siya makapanunod. Hallelujah. Sa mga panalangin. Bisag bakit igsuon siya sa pagpangayap. O niya ngayang amahan, igsong gusto magyong mukhaon o nindot nga mga niluto ka kanang gikan dun sa lasang mga kaigsunan. Lahi man ang niluto nga na dinay igsuon sa atong mga binuhay. Nindot yun ang karne nga naa diha sa banwa mga kaigsunan. Kung mo tigihantong siyang amahan, kung makakaon siya, ihatag yun ang mga panalangin. O di plano siya mabahan. O niya sa Isaw lagi kumpiyansa maayo. Dilit man tanan itoon nga panahon nga hallelujah, kana bang swertehon. Everybody say praise the Lord. Adunay mga panahon, dunay mga adlaw igsuon nga murag di malason. Bisan nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, naagad yung mga panahon na mura bang dool na to ang dimalas. Labi na ganyan, bilik ta kanang mainampuon sa Ginoo. Bilik ta mo submit kanunay. Hallelujah sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsuonan. Doon ang mga panahon sa atong pagpangalagad na mura ang dimalas doon. Hallelujah. Moto'y kinabuhi ni Isaw. Kanya kinaamal lagi katubang. O
Oh, ang asawa ni Isaac mga kaigsuonan. Mura man to sila kanang tibor-tibor ba? Si Jacob igsuon, mura pong amigo kanya silang ginikanan. O niya, nadunggan man igsuon ang sulti sa amahan nga mukaon o nindot ng mga pagkaon. Mao to nga si Isaw dito pa man igsuon sa lasang nilupugay pa sa mga mananap itong sa kaigsuonan. O niya, inigpana, tingali mga kaigsuonan, malaw. O, dilig yung makuha. Pertiluyahan ni Isaw. O niya, nagluto siya po. O dindot nga mga pagkaon kay sibakan ko siyang ginikanan na magluto ano. Ilara ang mga mahal kinahap na mo siya sa akin itong panahon. O niya, hallelujah. Nailag yun. Tungod lagi sa kumpiyansa, tungod sa kagutom. Usahay po kita mga Kristiyano, mga Kristonan. Gutom mo nang nitadaghan ng atong pangunahuna. Everybody shall praise the Lord. Bisan nangalagad ka igsoon. Ini karon, kanang karon nangalagad ka. Pero gutom na nga mo sa pigan isang dinaguog na tutiyan. Daghan na tag mahuna-huna. Putong na tayo mga kaigsuonan. Murag mawadaan tayo igsoon mayong pangunahuna. Busor na igsoon ang limalas. Hallelujah. Naikanta ni Pastor Tudoy na si Satanas, Rabahanas, Tagiyas, limalas. Busor na kayo. Pagka makabato na tagkabalaka. Makabato na tagpagduha-duha mga kaigsuonan. Kung anhan adiha igsuon ang dimalas tungod kay mawad naman ang usa ka Kristo mo kana kalikod. Mawad na o kadasig. Wa nay pailo, utong ng ayo. Sikmato ng mga anak, sikmato ng asawa po may dimalason, sikmato po ng bana. Tumol. Pag tumol na naman kaigsuonan, wala na yung maayong komunikasyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Bisan na ay pulong sa Ginoo nga kung masuko ka, religyon pagkapunan. Nakakasuko ka isong hapon. Dahil dugay-dugay doon. Kabuntakan pa, dugay ba ka ng hapon? Lahutay yung mga kaigsuonan. Malayo ay mulakaw. Magpahungaw. Hallelujah. Babae mo doon, mga kaigsuonan. Kung mapanay hinungdan, igsuon nga langit, dili sayon doon na tuon-tuon. Praise God. Dili sayon kanang langit mga kaigsuonan. Dito ito mo kumpiyansa. Isi-isiho na to na mga kaigsuonan. Ato doon timbang-timbangon. Hallelujah. Nga ang saad sa Ginoo igsuon moagi sa dagdaghang mga kalisdanan, mga kaigsuonan. Mao na nga ang Ginoo nang sulti doon sa balaang kasulatan nga hallelujah, magbarog kamo nga magbalikon. Kanang pulong dito nga ingnon ta nga pagbarog ha nga malikon. Ato nga huna-huna nga ano ba di ay murag na agad mo tasmag kalinahok kay anong sulti ano ta nga pagbarog nga malikon. Hallelujah. Ang matag pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, daghantag mapupo nga mga pagtulunan sa atong pagpangalagad. Siguro nindot kayo. Anong bagong Jerusalem, bagong paraiso. Kung muabot na mga kaigsuonan, ang papuyaw niya na mga kaigsuonan, kadtong mga balaan nga milatas sa landong sa kamatayon. Amen. Hoy, papuyaw dito. Now niya, okay ka mag-abang di igsuon. Hallelujah. Kasamtang nakalagad ta karon, mura ta igsuon nagsaka dito pirti ka ng tuktok ayo nga hawak tuhod. Nakasuway na mo pagsaka igsuon og gan nga kanang hawak tuhod. Kanang kansingot diha makaigsuon na akit nakaagi ko na nagdagko cross hawak tuhod. Kunya samtang makakaigsuon ang imong ginanahawan murag di na mulapos diri, murag nanang dinhi.
nga gusto kang bumutang, nakawa may kabutan. Oh. Gusto na ka mo makuha niya, wa may kapahayan. Ang imong pahuwayan ha, kuhunaw na ka, pero di adi hapon ang karga. Imo sang paabuton nga kunus mo, murabag, mupangsyon na po, ikso na imo. Kuso, ang simot na itong magka-ikso na, at tapilok sa ito. Yung anak, ikumpara lang itong pagpangalagad sa Ginoo. Usahay ang itong mga problema magka-iksuunan, atong manggugna, akop-akopon. Diba? Ingon ang Ginoo, ito dyan, ninyo. Ang inyong mga problema, mga kabalaka, usahay manggug atong akop-akopon. Isang tuna kay Diyos nga gisimba kalagaran, pero usahay ato mga dong busohon ang problema mga kaisunan. So, mga dong haleluya, labi na gano'n importante ito. Nagtaon na katunahon, asa mo ito pa rin, bungat mo ko komersyante, waka po kayo kadatang. Mga waka po ng komersyante, di mo kantoon, nga wakay nakita na kung mga kapasidad ito. Pero ang Diyos makaigsunan, kung makahuna-huna ka sa Diyos, ito, naan niya ang kasulbaran. Naan niya ang kasulbaran. Usahay lagi kita, pag-abot sa problema, ang di man ka makahuna dadon sa mga saad sa ating Ginoo mga kaigsunan. Haleluya! Muagi sa kapungog, muagi sa taga-sapulang inaga, samok-samokon mga kaigsunan. Wala. Ini atong pagpangalagad si Ginoo, hangak ayo iso. Haleluya. Tapay daghang mga paglutos, pagbugal-bugal, pagbaybiay. Haleluya. Unya, napay mga kalisdanan, napay mga kalamidad, unya, napay mga batian. Budak o nga ito mga kaigsunan nga mura ang langit iso, budak o nimo iso. Namatyan mga dukong anak, mga kaigsunan, mura nahugbak pa ang langit. Kaigsunan, yung agi ko, ako makakristuhan o igsuon o kapol na taguol sa itong Ginoo, naguol na po na itong Ginoo. Nasubo siya na daw ikamatay. Yung anak ang itong kinabuhi. Yan itong panahon na igsuga pa kulugdi sa preacher na tanang biska. Iluggan ko igsuon o sa kasimana. Kaya man nakita na barakog na kung din igsuon. Kung ang maayong relasyon sa Ginoo, nawa yung mga kaisunan. Di na kung makamaumbukan po. Burag ako maayong plano. Kay inilaging atong kahinawa. Pero ito kong anak ka dun. Paminaw tulog na buhi, pero murag buhay ang pastor. Kung nabuhi ka to, kay sentido sa igsuon. Mga grace yun ang mga kaigsuunan, ang dadon, asang simbahan natin dadon, mga grace yun ang mga kaigsuunan magtanaw. Wato tayo luya-luya na mudayig sa Ginoo. O niya, nindot yun ang iyang hiyas mga kaigsuunan. Ditabagan ko sa preacher. Malagit pastor niya ito mga kaigsuunan sa Miracle. Mga preacher man, tingnan ko nga, Brad, pinangga itong imong anak, ito na. Puro man pinangga ka itong mga anak. Kung di ko gusto tak na uhakan. Dapat, kung mo biya ka sa pagpangalagad sa Ginoo, dili, kung mo ikita, ikaw nga naman yan. Dapat, palain may mo, agian. Ang imong anak, abli po ng binharian sa langit. Kung niya ikaw mabuwag ka sa pagpangalagad sa Ginoo, lain man ang imong agian na duhara man ang dalan sa langit o sa impyerno. Kung mabuwag ka sa pagpangalagad sa Ginoo, balik ka sa kalibutan, impyerno ang imong padulngan. Kung niya gimingaw, makakasa imong anak. Ito. Aron na imong ikakita, kay mo tabo na to o wako na ka sa Ginoo, mo tabo na to imong anak. Mali
Kumao ba? Mutabo ka, brother. At abo to, kaya ang pang hinayang sa lang. Diha igsoon na develop ang akong kuna-kuna. Makaigsuonan. Katod na, yung ani, ang atong kinabuhi makaigsuonan. Huwag kitang daghang mga kalisdanan. Unsa na ba'y oras? Wala ba kong relo diri ka ang relo, bro? Alas 11:06. Ha? Alas 11:06. Alas 11:06. Hallelujah. Muna nga, katong huna-hunaong tanang isgutan sa pinagayag. Parang luta kayo na, o kanang muabot na karon. Mientras nadasin pa ta sa pangalagan sa Ginoo. Oh. O nga kayong kasulatan nag-iskot, sinugdanan sa mali. Sa mga kasakitan sa ito pa, wak pa nakabot sa tumoy. Napata sa nagsugod pa sa mga kainan. Taas-taas pa. Taas-taas pa nga itong anong pusod. Hallelujah. Narabay kanta na bisan tabuntaba, amosan sana, dapug-dapuhan, tuyak-tuyaon, sa balon sa mga pagsulay, bulatas magko sa kalayo sa mga pagsulay. Di ka doon ko mo, biga doon si Ginoo. Panansa kaigsunan. Hallelujah, basit di ka makalatas. Hallelujah. Itong yan na to sa Ginoo ang tanan. Ay naara na sa Ginoo ang atong kalikon. Amen. Naara na sa Ginoo, igsuon ang atong kusog. Ang atong plano, mga kaigsunan, dili dito magbubuo sa atong plano. Kayo na tayo Diyos, mga kaigsunan, atong isubmit ang atong plano. Hallelujah. Kaya wato tayo mahimo, igsuon atong-atong. Makaingon tang adasin ko karon. Bisa pa kung sa mga pagsulay, di makabuntong. Nagyawa isyo ginaminaw. Hallelujah. Maulihan na imong kwan. Pangitaan kang paagay tunaan. Istadihan ang kinabuhi sa katao nga kanang-karaon ba. Istadihan ang sayawa. Asa kadapit maigo. Oh. Asa kadapit maluya. Birahan kay soon. Kung di ka maluya sa kamay butang, oh, adto ka sa ginagkong butang. O di ka maluya sa ginagkong butang, ari po ka sa ginagmang. Oh. Sa may nakapanagak sa unggoy, mga kaigsuonan. Pag-abot sa kanang bagyong perti kasuga, bagyo sa bising mga kaigsuon, kusuga to. Hallelujah. Ang unggoy yung iyong natagak, upaw na ko ng kahoy, wala na ko yung dahon, wala yung mga saka. Ang unggoy, isang gakos, hashtag TL ko abit, nagtain ko, gibaliktos. Dahil sa kong saon, sa hangin, kung inaanggoy ka, ano ang unggoy? Wala doon. Pero sa pujohoy na, pujok, igsoon na, bugnaw ka doon, hangin na, murang katugon ang sinoy. Hallelujah. Murang katugon kay kanang itong kapuyon ta na naay hangin. O naay hangin na labi na bugnaw. Murang ada bugnaw ta to. Duka-duka tungkol. Taga. Kujohol na pero sa pwede kusugang hangin. Wala. Mapod ang kinabuhi sa Kristohanon. Kung ando ta sa yawa mga kainumparan mo sa tanas. So, right sa tanas, asa dapit ang imong kalikon. Ingon ang kasulatan na ikaw nga maayong pagkabarog, magbantay ka kay batsing makukan ka. So, tayo taglawas. Kasig ka sa pagpangalaga. Tayo na tabuhay. Magbantay ta. Kasi agyaw ako, labaw ka bright na itong mga kaisunan. Bakit mag-isuila ng tawa? Kasi mabright ta isuon. Ha? Hallelujah. Ang sa kang isuilahan na isuon ang isuilahan sa yawa. Kasi bright ta tayo mga kaisunan. Mauna ang atong kontra mga kaisunan. Hallelujah. Magkara-kara ta mga kaigsoon, di man yun ang personal nga yawa mo imong ikatubang. Bugamit na ang mga taong gwapo,
mga nindot kayo, mga bugnaw kayo tingog, maayong mo saysay, maayong yung mupang kong alikso. Pareha ba nila magpautang? Hallelujah! Pangitaan nyo magpaagi. Dili, 5 pa kabuhan na, bubatet ka. Na, o tapos sipo ka 5 kabuhan, nakikan ka 5 pa kabuhan. Dugay-dugay. Pero abot pa ka lagi. O, pagpaningil ng mga kaisunan, magsugod naman ang iyong problema. Naraba ko yung magpautang karon nga di gadul ka bidaan ulit ka makahantag, muhigda doon na dito, bugdog doon na imo. Hallelujah. Oh, iksuon. Praise God. Muna iksuon niya. Kining atong pagpangalagad si Ginoo, iksuon siguro dahon yun ato. Hallelujah. Ang tulong sa Ginoo, iksuon ato yun na isip-isipon. Ato gadong isdihan kanunay igsuon na ang pulong sa Ginoo igsuon ato yung hunahunahon kanunay. Makapamalandong ta kanunay. Everybody celebrate the Lord. Si Josue mga kaigsunan. Gitambagan ko sa atong Ginoo nga magmaisugong ka Josue. Hallelujah. Ayaw pagtalaw. Kay mga uban ako kanimo. Oh, magmaisugong ka sa pag-atiman, sa mga balaw, sa sugo sa atong Ginoo. Kay kamuti pa sa tuon ni sa wala gabi aron imong mahimatbunan kung unsa jud ang kabuton sa atong Ginoo. Oh, limang kada nang mamalandong kakadlaw gabi. Hallelujah. Wa na ang atong time sa pagpangita na to sa atong Panginoon. Kung mamalandog ng kakadlaw gabi, mga kaigsuon. Hallelujah. Na ang kaigsuon sa atong Panginoon. Hallelujah. Kaya dili mapupwede doon nga di tamuliho. Kaya ang tapulan na Kristohanon, danay mabitin. Na may mga over-over. Hallelujah. Ang imong pagpangalagad sa Ginoo nga hallelujah. Nagtinapulan ko kayo soon. Di ko ta malingkamot. Dali ko ta mabiktima. Kinama ko yung over. O kari ka na ho. Labi nagsantunan yung mga membro ka. Awas-awas. Yun ang imong hugasan. Oh. Kakanunay. Mangita. Ano ka dahil? Pantitan ko yung pastor guys. Pasanin si pastor. Hallelujah. Oh, pasanin. O niya, pag-abot sa panahon, mga kaigsunan, dili mo na tanang panahon. Bungkagon ka sa yawa ang imong simpatiya. Abong mga kaigsunan, magian ng imong eleksyon, bungkagon sa yawa ang simpatiya sa iyong pastor. Oh, inon na maayo pa dito. Kaya ka na siya, bakit na siya? Ari ka diri kay maginabangon. Hallelujah. Nakaadyo pa kayo. Mahinatakon. Nakortahan pa. Naghan pa kayo sakyanan. At ikaw po niya, papudyo po ka mangita. Balik ka dito lang. Pero iksoon sa tanang panahon, ego na bungkagon ang imong huna-huna. Hallelujah, mawan-a na ka pagsalig sa imong magtutugdo, mawan-a na ka iksoon na binagnaay kalisod mo. Di po baktiman sa pastor, kasagaran pa na, bumaling. Everybody say praise the Lord. Kasagaran doon na, ito nang magkakuan mga kaiksoon na. Kay sabi na pastor ko na bago lang daw ako naihatag dito sa perkol. Di makamahinong preach ka gwapo. Di kayo sakto sa balog. Kanunay ka nagpunta, kanunay ka iksoon, nindot sa dress. Big-big ka ng propulyo nga, burak ka na. Burak abukado nga dagdag kapamilya. Pero nindot ka. Ada kinibasi po. Ang dapat na sa Jesus, pupulyo. Ilabihan nyo ng kortahan. At kinabasi mo sa ulo. Kanang doon Philippine hotel. Big po siya sa pinakamahal. Uli.
kasi agi ka ba takkan to isundan sa batin. Ablis putahan nga wa man ikalak daw gasagan to. Ito wapon daw ba ni? Wa makaribyo. Ingon ang praise the Lord! Praise the Lord! Pukusan na sa batin sa mga kaisunan. Asa mga makaribyo probenting nipisag sa dina. Maila agad nga mga kaisunan. Wa doon makaribyo. Kahit kina-praise the Lord! Hallelujah! Tingnan mo sa pastor. Bakit magmindo? Ang pastor mo ay magbuot. Inibet sinidahan ay napo kabog isang mindoon. Aga siya may magtupo-tupo. Ikaw, brother, system mo pa na. O dati ka mahigog magtikuwang ka doon ang itatlo. Di ka mahigog mo di ko ang pastor. Magpuasan, 20 kadlaw. Paano na tinuod? Puasahin 20 kadlaw. Pag human o puasa 20 kadlaw. Onda, brother, nahigog man ang kawa pa mga doon. 40 kadlaw. Manog ka. Oh, lain ang imong mata, yung tanaw mo buwang pa nakakatawa. Lain. Mga asawa na ako na pastor. Ikaw mo na tawas. Hallelujah. Listen din yung pastor mo magbuot. Ako di ko magbuot. Si pastor. Joel, di na magbuot kung sa inyong himugmaon. Pero mo tambak na. Katunda na mo pagtambak. Sinuot-buot na baga doon ang imong gugma, di ba nakasina? Base na lang, maglibang-libang na ng bata, magkaot ng imong gugma. Hallelujah! Mangin ang atong gugma sa Ginoo mga ang gugma igsoon na ang gusto sa Ginoo ka ng gugma yun na gugma yun na gikan sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Ingon ang Ginoo ngadto ni Juan. Juan ba to? Gihigugma ba ako? Ingon, Ginoo. Ha? Pedro. Gihigugma ba nimo ako Ginoo? Pedro. Ingon Ginoo nga. Ginoo. Gihigugma ka. Otruhan ko, Ginoo ka nga gihigugma ko nimo. Lagi Ginoo. Katulong to. Pangatanan ko Ginoo magado ko nga imong gihigugma. Wala kay Ginoo pakanta nga akong mga karnero. Praise the Lord. Mga kaisunan ang ipangita sa Ginoo kanang gugma nga matinud-anon. Ilahan man nimo ang gugma matinud-anon kay dasin mangyuka. Bisan na ay mga problema, mga pagsulay, makita mo yung simbahan. Kitaan ka. Hallelujah. Bisan maplatan ng sakdanan, bubagtasan. Kami sa una si Dili, kini ako mga anak, nanagpo ni Dili sa uliog. Hallelujah. Sumay. Nagtugay ang po na mo, Ginoo, tagay kong sakinan. Bisan bisikleta. Pwede na maglamig ang bisikleta sa una. Rimay na makagay mong bisikleta. Diha may ang butakal, ang gikapon. Kaaron na, ipalit ang bisikleta. Natungnan ko na ang bisikleta nga sikanhan, iksong na utso ko na bigay. Kan Samsung, iksong ni Ibe. Ano ba nagwali na? Kan Samsung na bisikleta, baligyan 300. Wa ko magdahon iksoon o kanang wakol ba? Ito yung isakay mo, mag-iungingon na. Nakro mo po nagkasada. Wala kayo kalumailhan ang hindi mong iitan. Dahil po dito sa sakay ng mga asawa, kugo sa bata, laing di tangke na ho. Bisikleta na ay tangke. Laing di kugos na rin. Hundraw na. Madugay lang kay balimang lisura ng agyanan gikan sa Baldosa. Gikan sa Baldosa, Baugo. Baldosa, anhan na namusak di kong anggay. Pinasanay ng Baldosa nga agyanan kabaw ng daan. Perte na ruga. Yapay bag, yapay baon, yapay mga kanina sa mga bata. Kay mo simba ang simbahan kay kunalo man. Diha kami sa kunalo mga kaisunan.
nagtugay kung lipas-lipas ka daan man, di makasada. Tugay kung ingon ang bisikleta ko, bangga ito kung at lubi. Tinapon ko ang kanang kwan, tinidor. Ilang surutan ako. Wisi-wisi itong pagbisikleta, yawa ka yung kuba kung yung bisikleta. Asa maparong ang mga bata, lari na po sa liyon. Ang anggay, marao, linaw, ngaptos bakong-bako, usap ang highway. Hindi na bang baktas at hindi. Oo. Adong singot na si Pastor. Tugihan mo ko. Nakabaho ng anso na nila. Ay, ako mag-meeting ko. Ang pasiguro ko na. Wala may diaper sa una. Pero diaper na. Pero dili pati unay nga mong pagbati na sa Ginoo. Wala kami karon. Dili na. Makabaro. Biso. Pero adunay kalipay. Bisang kasakitan, pag-antos, mga kaigsunan ang among naadian. Pero nilutaw ditong kalipay na gikan sa Diyos. Ini devotional ng mga kaigsunan, among madama ang presensya sa Ginoo. Malipay ng mga kaigsunan, maligon ng mga kaigsunan. Tungod ka ang presensya sa Ginoo, mao'y nagaligon. Sakit ng mga anak, mga kaigsunan. Mag-ampo kung igsoon. Uban ang luha. Ginoo, kumutahon may doktor, may kwarta. Ikaw man naging Ginoo ang nagbuhat na mo. Ikaw ay nag-umol na mo, Ginoo. Sadyo ni mo ayuhon ni malatayan na Ginoo. Amo ni itong yan ni mo, Lord. Hallelujah. Mahuwasan mo ko. Hindi mo kajudan, Ginoo. Kamahanan judan, Ginoo. Huwasan mo sila na. Hallelujah. Okay kami hantog karon ang Ginoo wala jud mabagin. Amen. Doon naman tayo mga pakampo, murag dili ba mo pangsyon ang gahom sa Ginoo. Labi natin mong yapuan nga wako'y pagtuo, nagalilaw na ng mata, murag buta. At ikaw, kamot sa ikaw sa takas, hawa ka na. Pabig ka pistorya nga nag-ampo, di mga doon, di ka mo gawas. Bakos, di ka mo gawas. Medyo kulanta, kampuan, nakatagan man. Naulian man. Di na ito makalakaw. Napulyo na ito iso. Di ko mag-ampo, gatindog. Di ko mag-gatindog. Okay, di ko mag-gatindog. Inang na mag-gatindog. Tinagada. Basta mga anak, pagkulata, suko ang mga anak, hindi ka pastora ka. Okay, balik. Sultiin mo mga anak, hindi ayaw na ka sa Ginoo. Hindi ayaw sa Ginoo. Hallelujah. Hangga, magpaabot, humaro niya ang pako. Hallelujah. Praise the Lord. Ang puang nga mo, doon na mo'y balatian, kami sincero mo. Hallelujah. Tabang ko mo ang po, magtagaan kung kahon sa Ginoo. Hindi man ka mo ibanghanan. Nag-agad man ta sa Ginoo mga kaibigan, nabihugan ta. Masulba na itong problema, masulba na itong mga balaturan. Nag-agad ta sa Ginoo Ison. Hallelujah. Na may gara-gara uso lang ako nga makampo. Na, parang yawa ni na mo aming puntahan. Burak ato na bintana. Ingon si Lourdes, ampuan ba ito ni Pastor ng bata? Pag-ampo ni Pastor, pahawa ka sa tanah. Basta pag-undang ni Pastor, napuwag mata sa bata. Anong sobrahan ito sa kalipay? Paano gustong ilang una-una mga kaiso? Kanang labian dito sa kalipay. Murang marambol iksoon. Pero sa tubangan sige noon sakto to. Amen. Wala na. Kung gusto niya sa muadto diyan na makapuyo kaya na Jerusalem na ikapanaog iksoon. Na muadto sa kita. Atong antuso ning kadamog, ining kalayo, uwan, baha, bagyo, katalakman. Ingat si Pablo nga dili na maoy hinungdan nga makapahimulan sa inyong gugma sa Ginoo.
Kabisan pag buong tapos pangalakan, naman yun ang bagyo. O niya, layo na imunta sa Ginoo. Naman yun ang mga balatihan. Mga doon, kanang kalisod na to, igso, mabalik ka sa kalibutan, naamang yun na po ng kalisod. Kanang mga Kristiyano, ibalik sa kalibutan, natuo kaya na, igso ba na makalisod-lisod. Lisod, gihapon. Pero bumitahat ng dili sa bubiyak sa Ginoo. Okay? Doon na tayo paglaong. Doon na tayo saad sa Diyos. Na kung makalimta ginigkat kong mga kasakitan. Doon ay saad sa Ginoo. Nakalipay na walay katapusan. Amen. Doon ay ato jud nga una-una. Isip-isip ko na to. Atong hinumduman ang saad sa Ginoo. Pag-abot sa mga kanisdanan, nakakabay saad sa Ginoo. Nakakabay saad sa Ginoo. Bumija ko, saon man, kanarbang taas-taas narbang yung akong naagian. O, layo na kayo ta, sa atong gigikanan, iso.